Laayaan eh. Hoy, hoy. Pag-joke ko na mo, be. Biners man ta. May na malingaw ta. Pag-joke ko na mo diha. Sus, joke, naidaghan eh. Nakoy tulo ka joke. Sab na. Ten. Joke. Sus, mo tayo mong joke? Now, may katawan na nimo, di man imong joke? Sabar na tarasaroy. Buti mo joke. Kauwog ng taong kayo. Joke mo ka. Walay pagin. Nakoy joke ay. Hala pagtingog. Kapit ka joke. Paon ka sinilas no? Sige. Dili lang kong joke eh. Ani na lang. Nanawag butas Ipoy na ko ganiha nga patuong nutan nila. Kinsa man si Ipoy to review? Ay si Ipoy baka tong bungoton sa buguhan ng biners. Ug napay bungot sa kilid murag ok. Grabe pa man yung budag saway eh. Ninaong ni murag yung unggoy. Natawa pa mga gorilya. Naglalis pa mga tarosir. Hila mo, tanay kasi naiinom nito ba? Taksar ka na mo. Kuhaan sa tuwat na. Inom mo. Grabe nindot agis tong lugar bro. Lamig kag hangin bro. Bitaw. Lamig yung hangin nyo pero mas lamig pa sa hangin. Lamig bro sa mo tag natin kauban hanginon. Lamig kayo. Boy! Mo lang gingon sa inyo si Ipoy. Mo ba na yung mga bugaan ng biners? Karoon na sila day. Uy! Bayodok! Odok na si Tiborcio mana. O siya nga sa review mo na sa Bukod Tabays. Oh, sa katong tumbay si bahay lang. Batik pa video nila eh. Ako na wala ko man ko rin amigo ra ba ko na. Amigo rin mo na. Oy, to yung makainom ta na ro. Yung libre nag-inom. Amigo! Dali! Dayon! Kamu ba kag hinawayon lang gino. Ay, wag panaway. Oy, muso mo yung pumugwapo manaway mo. No. Giat lang naw. Ito to pati ito manawan nila eh. Oy, kumusta naman oy? Ay, pagkapit din amigo bro. Kuan kami ra may amigo. Batasan ito, Hana. Di man may amigo yun noon. Meron ba kung si buhok? Meron ba suwang ang buhok? Hoy, barong mo na kay na ko mga bisita barong. Hoy. Barong. Hindi mo na magdagdag kuranan nila. Sa. Ano ba ko pinat sa kuan na? Bukod Tabays. Bukod Tabays. Ay, si. Muna yung mga taga-Bukod Tabays. Huwag na si Tuyo lang. Nagdahon ng buwang eh. Bisita na sa ba? Ito na mga kasaligan ng mga nao eh. Batik. Si Bating Naong. Sarap ni sila manaway no? Pabatiom santa. Luem. Ulian na niyo eh. Yo si paginana. Ayaw. Samok. Ayaw ba? Ayaw. Saan ka nila? Pati uli ay. Bugay taron. Ito bro. Nindot man yung mga video bro. Aligre kayo ba? Pero bati lang. Ha? Ay bati. Elas bis niyo ha. Nagdoblem ng bati sa inyo ha gani. Bati pa na imong naong. Bati pa na imong ilong. Sas! Gara, video ninyo diha. Mas malingaw pa ko balibang ko mga animala mo. Tay Poy, kanang nangarer ba may para kung ngita kubot pero kung yung sugdan aw. Unsa man? Aw kamo, usa ko ninyo. Agdagami sa inyo ah. Ikaw sa nang boto nimo. Taman. Ako ya pilo na niya. Basta kami ba didig nga sukol bro. Kay pisa ba yung magyari? Barba ni kabot ko kusin ra ba? Ayog yun. Mo rin yung gusto. Ay. Ano pag ingunahan mo? Kay napon mi amo ra ba? Sa man. Gusto ganahan mo? Ha? Mario. Ako sa mes minggu ay. Ora. Dili ako diri uy. Asa ka to sila ro? Uy, bro, sunod na ako mga bro. Hunyara surrender kay mangilo pa ko. Uy, ikaw na namin nagbubat
Lagi gubat na pangilog diha. Gubat na. Sabay gubat ba? Away tayo ng bugot ba? Sa mukha ninyo man. Ala ko di uy. Bukat ka mo pangamong. Ato mo tapita. Ikaw. Ato ka daw. Mga yawa ng mga tuhanan eh. Bro. Magpundok lang gurutan ninyo iki. Takuyawan man ko. Taba na to review eh. Tas sa kanan ni mo eh. Pwede mo tago diha. Dito. Namatay pa ta. Pagpanganak na eh. Samba ng trivia oy. Gini isugay ka. Hadlo kang matay. Wala kang mahadlo ka. Gwapo po gamay mo ha. Tara, panta ta. Wala asam to mga kauban oy. Bro! Dali mo diri bro! Ay di dili ta magbugbughag! Dali mo diri! Dali mo! Dali! Silpon niyo ko manawag lang sa mukha. Oy, Aso dito eh! asa rito. Okay man ka oy. Brago. Si ampo wa mo kuyo kang nanalibang ito eh. Para to siya oy. Saon mo kuning wa mo kuy dapusin. Yang sa may plano ani. Ayun lang. Ay wa mo kuy dapusin. Ako'y buhat sa plano. Sige karon. So ikaw, katong batik na ako sa atong tambok, naman to dito. Ari ka imo nga to ha. Ari ka napita sa wala ka. Na ikaw ari ka tunga ha. Katong batik na ako. Taas mo ka. O puros man na sila batik na ako. Ikaw kay katong kuan. Basta batik putog na ako. Na ikaw asa man ka? Wa mo kuy dapusin. Nahinay lang ko uli ka mo lay gubat dito. Ay ang ding kauban niya uli na nung ka. Sige, Biyaan apil mo ko. yung kauban mo ka. Sige, ato mo sige na subod na. Sige na. Tata na. Hoy! Magkaigo mo, buang mo, bema. Bro, tago gimay bro, sa bengko na mong ilong bro. Kasi panaway diha. Ang ulo, taguin. Uy, ano nga pila ha? Bukod na po silrim na buhanga mo. Kamu ni bahala ko bro. Mga buhang mo! Kamu mga buhangon! Ito, ikaw na bro. Review bating na, siyap lang na. What's up mga samdol? Karon na yung kuan karong episura collaboration with Bubuhanon Tabiners. Now to nga ato gyapon na suportaran sama sa among pagsuporta sila ha. Una po kami po inyo gyapon ming padayon sa inyong pagsuporta. Bro. Yes. Oy. Yeah, so collaboration with the Bogota Vines Vines. and Bogota Vines, ano? So yeah, so please support us, Bogota Vines, man. Ang Bubuhanon Viners, don't forget to like and subscribe to our YouTube channel.